Wag gud semangat na kay papatay niya. Oh no. Samok ba ni si panawag kasi lang naglulo ta. Mark, asak. Oh, hello boss. Sa may imong tuyo nako. Na ako'y papatay nimo, Mark. Oh no. Sige, magkita ta. Pero ako lay mangitag binyo para di ta mabisto. Asa man ko pusil? Gago! Tining batuhan ni ay. Ni mo ay. Mark, asa naman ka? Oh. Daan na po diri sa pa ni? Ni Niki. Gago! Boss, naanak ko diri sa ba ni basta kaning pula, naanak ko diri sa nay pula nga pintal. Asa ba na nga napita nga pula nga pintal wa? Basta na ako diri sa Niki, basta kaning pula o pintal. Kaning kuan ba unsay basa ni in I K E. Sa basa ni boss Niki kini in I E K. In IKE? Ay sa gitulong na sa mong maestra sa una. Pero na lang gid sa kon gid sa CR to. Uy, Dave, alisa ba alisa? Ha? Ako? Unsay basa nang in IKE? In IKE? Taysa. Rag in IKE. Ah, ni Bus! Naik deh bus! Gago! Ay, layo naman day ko di ay. Boss, unsay basa ni boss kay para magkita na ta. Ay sa ha, ako sa tong tawagan ng usa ka sindikato. Sige, sige, bye. Di kana tarungan ako ana. Sira po. Para di matayan. Hello? Oh, hello. Unsay basa nang in IKE? Oh. Ha? Meaning ng in IKE? Tara. Oh, nakalimot ko da. Brad. Unsay meaning ng in IKE? Ay, Nike. Ako ka na, next na, next. Ha? Next. Next? Sure ka? Next? Ambot lang kay murag na miyabas mo ko sa una gud. Buseng, unsay tawag ani kay para magkita na ta kaning in IKE. An hour later. In IKE. Niki. Na ako sa basa ani. Next, sa tawag ani. A few moments later. May kinaabot ka. Tabang unta ko nimo ba kung unsay basa. In IKE. Gago! Nike, naik ka na, kabugo mo nimo. Welcome to my guys! Thank you for watching! Hi guys, what out ko sa akong barkada sa una, classmate ko na ko, si Erjan Butalid. Watch out day ko ni Gladys Amorendanyo. Watch out day ko kay Aljon Abarca. Watch out ko sa tanan akong amigo na ko na sa baring na ako diri kay Chupa. Watch out day ko kay Ikoy Pungkol na taga Kaukoy, ako ng amigo nga barkada. Watch out day ko kay Salmon nga wala nga rin.